Ay, nako. Gusto'y nga kuti tao. Bakit? Kamutan. Tayo nagapan. Nagapuak palingkay. Sige man, ay apo. Makaparurod dagiti lislidi di napanak nga hardware. Tay. Bigbigat nga murmuriyot ka. Okay. Manganta na muna ako nga nanganta. Di ka Sige. Relax lang ba siya ito? Tatawagan ka, di ka masungong-sungat ng anak. Nabatik pa kayo dito tayo. Cellphone ko dito ka apurak na tayo. Dati apang ko ginatan dyan hardware. Ay naku baka namong ti experience ko tatang nga bigat. Big bigat nga pinag-high blood nak da dyan lislidi. Di dyan hardware nga napanak. Lislidi. Basta dyan sales window niya lislidi. Dyan napanak nga hardware. Ay apaw bakit? Napanak gumatang ti Viagra. Dyan hardware. Ay apaw. Pinag-high blood nak datay lislidi di dyan. Di ko nak, Madam Lislidi, ilakwan na man ti Viagra. Kasapulak. Dyan kulungan ti manok ko. Viagra! Viagra na pang ka di hardware? Dyan mga talaga ti pagkatangan ti Viagra. Hardware. Dyan nga talaga ti pagkatangan. Datay mo lislidi. Ay apaw, di nan sapay memorize mo ti tagila ko da. Day papilit ng awan. Makikita distantay. Di inganat tao. Malasing ka. Nagadaw ti Viagra distantay da. Di ko nag-adyan ay Miss Lislidi. Di Viagra. Kung ilakwan na man. Kasapulak dyan kulungan ti manukaw. Kung nata ipapilit na. Ngawang kano ti Viagra. Kaya kita at distantay da nga nakadadaw. Bakit? Ay, amo mo ang ipapilit nga ti Viagra magatang ti hardware. Aman. Ti Viagra da dyan ti parmasi. Ti pagkatangan. Kasi ano bakit nga magatang iti Viagra di parmasya? Magamgamit ti kwan ti balbalay. Ipapili iyo dahil kita nga nakatato dyan ti istantida bakit? Ay apaw. Awan dagito nga lislidi nga talaga nga di dapat nga imemorya dagiti tagilako da. Ano mo ipapilit talaga ti Viagra dyan ti parmasay. Makapa-high blood nga big-bigat. So nga di ipapilit na nga awan. Ay, siya ka, unti simbrag, tasyak tinapan na nga la. Nato na kita kasapulak ka din dito. Viagra para di ruangan ti kulungan. Viagra? Viagra! Kasano nga naging Viagra dayta? Di ba gamitin ti ruangan? Viagra! Hanya Viagra dayta lakay. Bisagra! Bisagra? Bisagra dayta. Sumulang anga. Bisagra yung tawag na tayo? Bisagra! Viagra? Ipapilit na. Ay naapaw. Kasapula kami nataw para jay tartarunag nga kulungan ti manukaw. Jay ruangan na. Kita? Bisagra nga ron dayta. Bisagra. Bisagra lakay. Bisagra. Bisagra ya. Ay naapaw. Yung maka-high blood na lata jay. Lislidi di dyan. Di na pa yung mo ti. Tagtagila ko da.